Mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon, aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung mohatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon, gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himoa kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kon magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinagoga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak o niya takpi ang pultahan o pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway, aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nagigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matag tuig mga igsoon, tagaan gid tag higayon sa atong simbahan nga makapamalandong unsa gid ay ning atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi unas tanan dili gid ni ato. Hinatag ni, dili sa ni hinuwaman. Kinarabay mo ingon nga hinuwaman ra man ning atong kinabuhi. Daghan nato ingana no. Hinuwaman ra man ni o bawion na Dios Ginoo. Saon man hinuwaman ra man. Ang Ginoo nang hatag wa magpahuwam og kinabuhi. Nya kay gihatag man unsa may mahitabo, kita na'y tag-iya sa ato karong kinabuhi. Responsable na taani kay ato na ni. Lingya imong tupad. Ning na giampingan nimo imong kinabuhi. Ning na hinatag baya na. Dili na ang Ginoo mo'y tag-iya aning atong kinabuhi. Human niya gihatag. Hinatag man. Muna ampingi gyud kay hinatag na. Nakaron, unsaon man aron maampingan, kinahanglan, matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, hastas atong unang pagbasa, kinahanglan, limpyo siya kanunay. Parehagos balay gud, tagaan kag balay. Karon ang himo ra ba tag balay, unom na to ka balay atong gibuhat. Nanganhi dinhi ang atong gihimuan ya sige tawag na uban mo lugmaw ang luha. Salamat kay Padre nako. Ampingi ha.
Unsa man gi usas timaan nga giampingan limpyo. Hugaw gani kay na inigtan-aw nimo sa imong hinatag purting hugawa makaingon gyud ka kaway ayo. Gilingi ana sa imong naong ay imong naong imong tupad. Ang imong tupad balingi ang nanaong naman hinoon mao tatoy akong isunod og sulti. Ing na tan-aw nimo sa akong naong limpyo. Ing na kono. Limpyo. Pero kining atong naong dili ni maoy atong limpyuhan. Kung dili ang ilawom gyud. Mao nang ningon diri sa Propeta Joel, gisian ang inyong kasing-kasing, dili ng inyong biste. Ang kasing-kasing mo'y gisia, ang paghinulsol sa mga sala. Daghan kay taron diya sa simbahan, naas gobyerno, limpyo kay mga naong, dagko kay gastos paglimpyos naong, nindot pa kay mga sinina, pero giud na ang mga kasing-kasing tungod sa daghan kayong mga kadautan. Kanang kasigiro ko na ng impeachment. Mura na nagiud ilang kasing-kasing. Siging balik-balik anang impeachment. Siging balik-balik anang ICC nga ipadakop mo. Naay nangawat og trillions, wag ipadakop. Naay nagsigig baligya anang drugas nga purting daghanang nangamatay o nangadaot ang utok, nangawagtang ng kaugmao, nangabungkag ng pamilya, wag ipa-ICC. Naay dagko kayong mga krimen, pangawat nga trillions, wa imbestigari. Ang imbestigahan kadto hinuong mga karaan kay nahitabo nga dugay na kay natong nalimtan gani. Mao na ang kahugaw sa kasing-kasing. Dili ka kita sa tinuod nga angayng limpyuhon nga mao ang sala. Ang kaning manggong sala mga igsoon, this is not past, this is not future. Sin is always present. Gilingay mong tupad na kaysa imposible kay guwang. Mo na niimbitar sad si Propeta Joel, mga pari panghilak mo. pari buutan kay naong. Mga pari panghilak mo. Paghinulsol mo. Mga pari magiuna. Mo na karon butangan tag-abo ngatong agtang tangag-abo niya karong adlaw puasa og abstinensya, pero ang atong simbahan nagatag-hatag sad og role para dili kayo gyud grabe ingon sila ang obligado rang magpuasa kanarang 18 anyos ngadto sa 60. Ang 61 pataas optional. Ang 17 paubos, optional sa puasa. Unsa man ang puasa, ayaw kaon. Ayaw kaon. Gikas imong pagmata, hangtod sa imong pagkatog, ayaw kaon. Puasa, God. Mukaon kag usab, igkaugma na inigmata nimo. Pero kadto rang 18 anyos, ngadto sa 60 mo'y obligado. Unya, why sakit? Way sakit. Nganong didaan manimos pagkaon ang imong lawas, ang patay mo kaon din na. Dili. Ug usa na kadakong kabuang og tuo-tuo nga ang gihaya nga patay tuparan og pagkaon. Di naman na mo kaon. Ayaw na tuparing pagkaon, butangan pa yung kulapo usahay kay palainom kay kulapo. Nga naapagi sigarilyo kay manigarilyo ko no. Nya og bata sad butangan sad og candy, pastilan. Wa na kita mag-igo ani. Ang pakana ang gigutom.
Mao na nganong di man ta mangaon aron do na tay mapakaon sa mga gigutom. Katubang mga tao nga bisag dili ting puasa kanunay nagpuasa kay mangabkab lang in taon sa basurahan para makakaon. Haron na natin kapakaon nila. Mao na siya ito mong anak. Dili na pagpaslim lang. Dili na pagpanindot lang sa imong figure. Pagtabang na sa mga way gikaon. Katong tinuod yung gigutom. Kamurong nanimba din siguro medyo kung naamag yun mo'y pagkaon dito sa inyo, di ba? Naaw eh. Klaro na nyo mga naaw. Gamay lang mo hinulgas kolekta, pero naamo eh. Naamo dito sa yung balay. Ang abstinensya, mao ang paglikay sa mga lami na pagkaon, labi na ginang karne, kay paborito, magiging na itong karne, no? Muna, likay, abstain. Mukaon ka, pero abstain. Ya karon kay puasa mag-abstinensya, wa kay kaon, o niya, abstain pag yun. Kinsa man itong mo abstain? Ang 14 anyos pataas. Ang 13 pa ubos, optional sa abstinensya. Unsa may minimum requirement sa puasa? Unsa man? Mukaon lang kag kausas o sa kaadlaw. Wala na tong ubang kaon og snacks. Mo nay minimum. Para sa di kay tantong mamatay. Di-allow na sa tong simbahan o sa kakaon. Ana. Unsa may maximum, wa gi kaon, inom lag tubig. Mo nay maximum. Unsa may extreme, hawa jud bisag tubig, wa kay imnon. Extreme na siya. Unsa may gusto niyo, minimum, maximum, extreme. None of the above. Nganong magpuasa og abstinensya man ta kay ang tinuod nga paglimpyo sa atong kinabuhi mao ang pag-disown sa atong kinabuhi. Ayaw ang kuna nga imo na. Ayaw pangangkon nga naa kay imo. Mo na inigbutang sa abo, moingon ra gid ta, hinomdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ka mubalik. Wa gitay ato, abog ra gid ta, we are nothing. Kung nakondisyon ang imong utok nga nothing ra ka, maka-appreciate ka sa tanan nga naa nimo kay pulos gid na hinatag. Kay nothing ra man ka. Ikaday tag-iyan ang imong buhok. Ikay nagbutang ana, kanang natural yung buhok. Ikaw dili. Kusga. Kanang imong tiil, ikay gabutang ana. Kanang imong panit, ikay gabutang ana. Oh. Wa tay ato eh. Gikan diri padong ari. Wa tay ato ay pagara-gara diya. Gara-gara ka nang imong naw nga kunuhay mura kag gwapa, mura kag gwapo. Mag-abot ra ta dito sa yuta dong. Mag-abot ra ta dito sa menteryo day, mga lata ra ta. Ay pagara-gara diya. Ikaw paria ka, ikaw madriha ka, gara-gara ka diya, nga sikat kunuhay ka. So, mag-abot ra ta kanang way balay diya o kanang mga wa mailhi. Mga lata ra ta. Nothing ra gid ta. Nya the more nga ma-in-touch kita sa atong pagka nothing, the more sad nga maka-appreciate tas Ginoo who is everything. Linyay mong tupad. Ingna nakapasalamat na ka nga napakay ngipon. Bisig ang imong problema, naaragyod sa pagsigig ingon nga, hala, napangag na ko. Pero wadyod ka kahuna-huna, nga kanading imong ngipon, bisag usa na lang nakabuk na hibilin, hinatag na. O katong nangatangtang ang ngipon, hinatag sa to. I-appreciate. Salamat Ginoo, napay usang na hibilin. No, ana.
Dili kay magsiyo, Ginoo, asa kong kwarta ibutangan niyo, asa kong bati na kay kong naong, kiyaop na kay akong suwang. Ay, padoon naman ginas pagkalata. Ana. Di ba? Muna, hinaot unta, nga mag-practice kita og self-denial. Muna si Kristo, ningon siya, kung musunod mo na ako, unag yung buhaton, isalikway ang inyong kaugalingon. Ang sunod, pasana ang inyong cross, ang pag-antos. Muna si Kristo, mga igsoon, gisalikway niya ang langit. Ni anhis siya sa kalibutan. Nindot kitong iyang gisalikway, langit ko to. Ni anhis siya sa kalibutan, aron mag-antos o magpakamatay, nga mao ni atong gihandom karon. Kining 40 ka adlaw. By the way, kamao mong mo compute kaning kwarisma, ang meaning kay 40 man na 40 days ang atong gihimo, una pa ang Easter Sunday. Kamao mo compute? Atong suwayag kwenta ha. Kutob ta Sabado Santo. Ang Sabado Santo mao ang Abril 4, kay ang Easter Sunday Abril 5 man. Sige, sugod karon atong suwayag kwenta. Pebrero 18, niya 28 maron ka adlaw, pila na na hibilis Pebrero. Napo, niya i-appeal man nato ning usak kining adlaw, i-count man nato ang first day. So 11. Niya ang Marso 31 ka adlaw, pila na? 42. O niya ang kuan, ang kaning Abril na may upat, pila na? 46. O din sobrag 40. Unsaon man pagkwenta na, ang atong kwintahon kana ra gyung magsulob ang pari og ingon ani. Dunay panahon aning panahos kwarisma nga ang pari di magsulob og ingon ani. Unsa man ni siyang panahon na, Huwebes Santo, puti isulob, Biyernes Santo, puwa ang isulob, Sabado Santo, way gisulob kaya wa may misa. Way gisulob. Ko agtolo. Pila na? 43 na lang. Karong Marso 19, pista na ni San Jose, solemnidad, isip husband ni Mary, puti ang isulob sa pare. Puangan nag-usa, 42 na lang. Ika-Marso 25, Annunciation. Annunciation ba to? Dako sa ng pista ni Mama Mary, puti sa isulob sa pare, ana. Usa na lang. Inig binditas lokay, puwa man isulob sa pare. 40 na. Kamo na mong kwenta. Pwede na mo mga matay. Pakwentahon mga natos langit. Na ma-40 yun. Hindi na yun, magkuha na ta. Himuon na ron nato ang atong imposition of ashes. Ato karong himuon ang pagbendisyon sa mga abo nga impos sa inyong mga agtang. Unya ang buhaton lang ninyo, mulinya lang mo dihag, duha ka linya dinhi nga. Mura ka ng pangalawat ba? Tagsad ka linya dire. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita sa Dios Amahan aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo. Kaluy-i og panalangini sa imong grasya kining imong mga alagad
nga badlisa niining mga abo, aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Paskos pagkabanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Hinomdumi tao nga ikaw abog, ug sa abog ikaw mubalik. Manindog. Mga igsuon, sa pagsugod nato nining panahon sa pagpenitensya sa Kwaresma, malaumon kitang makighiusa sa atong Ginoo ug mangayo sa iyang panabang. Moingon kita, Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga sa atong pagsulod nining panahon sa Kwaresma, kita isip simbahan makighiusa kang Kristo diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon pinaagi sa pagpuasa o paglimod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga dili unta kita magpakabutabungol sa mga panginahanglan sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag sa limos ug sa konkretong kamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga makita kita sa sakramento sa pakighiuli, ilabi na sulod ni ining panahon sa grasya o kabag-uhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, ngatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton og sila nga gigiyahan o pasagdan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang tanang mga nangamatay makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Dios sa kaluoy o gugma, dawata kining among mga pagampo, nga among gituboy kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami niining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy, matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal ug human mahinlui sa among mga sala,
maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo, ang among mga pagpuasa, makapahimuot unta kanimo, ug magdala kanamo sa imong panalipod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo nga espirituhanon, divine cleansing. Unya mahitabo ra ni kung ato gyung isalikway ang atong kaugalingon o kanunay gitang muangkon nga kita abog ra kita. Nya atong i-update ang atong mga slots kay mao ni ang atong pamaagi aron mahimot ang abog. Ipalit lang yung slot ang kwarta. So ang atong slots karon, ang Grace 176,691 na ang atong halin. Ang ato sad nga kuwang o pamahalin 523,309 paka-slots na tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge. Ang ato sang PPSC Part 2 gahinay pa jud kay halin, no? Pero ato lang ning agwantahon basin pag mokusog-kusog ni karong simanaha kay magpuasa naman mo. Kinahanglan tag mga 20,000 na halin o na pata makasugod sa ato diring sa anang project sa Luyok kanang atong dako nga gym, no? So karon ang atong halin 658 pa kaslots. 20,000, so napay mga 19,400 na kuwang. Nya napay 129,342 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Ang atong DPR 36,239 ang atong halin. Nya naa pa ni siya makaabot na ni og 57 kabalay. Nya kuwangan pa kita actually og mga 6,000 kay 75 naman ang atong 1,000 ang kada balay, pero ato na lang gining ipa-reduce aron mahimong 57 kabalay makaya. Pero mo sponsor mo tag sa kabalay 75,000. So pakpakan nato ang namalit og slots. Nya unsaon to pagpalit og slot? Una, anha diya sa atong opisina or sa lamisa diya sa gawas makapalit mo
og slots. Pwede sad sa atong bank accounts kining ani sa ato karong screen. Pwede sad sa GCash, ang akong GCash puno na ni, pero kaning ubang GCash dili pa ni puno. Pwede sad sa kwarta padala. Kanilang yapong mga ngan nga niya sa atong screen mao inyong gamiton. Niya ang ato karong misa sunod napay alas 12:15 o alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. I-text lang ang inyong mga kauban o pakasimba aron makapadayon sila sa pagsimba. Manindog ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.